Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Pagpadayag sa kaaway, gubat ni Satanas batok sa ikaupat nga sugo og sa mga nagabantay sa kasuguan. Mao ni karon ang atong isgutan sa atong pamalandong sa pulong. Apan sa dili pa kita magpadayon, sundi lang ang atong mga reels video og mag-like, magkomento, mag-follow og mag-share. Ang imong pag-share dagong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios og dili ang usa ka pundok, reliyon o simbahan. Aron makita ang tibok nga content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon dirita sa atong pamalandong. Wala ka ba nakabantay nganong adunay init kaayo nga espirituhan ug panagbingkil sa igpapahulay og sa mga sugo sa Dios? Bisan pa sa grupo sa mga Kristiyano? Karon atong tun-an pag-ayo ang biblikal nga rason ngano nga si Satanas espesipikong nagpunting sa ikaupat nga sugo nga adunay dakong pagdumot niadtong kinsa naning kamot sa pagtuman sa tanang mga balaod sa Dios. Ang balaang kasulatan nagpadayag nga kita anaa sa tunga-tunga sa usa ka dako nga gubat espirituhanon. Sa Apokalipsis 12:17 nag-ingon, og ang dragon na suko batok sa babae og siya may adto sa pakigupat sa nahabilin niyang kaliwat nga nagabantay sa mga sugo sa Dios og adunay pagpamatuod ni Kristo. Dinhi klaro kaayo ang dragon mao si Satanas ug ang babae mao ang tinuod nga iglesia sa Dios. Ang target sa kaaway mao gayud ang magpabilin nga matinumanon sa mga sugo sa Dios. Sa tanang kasuguan, ang ikaupat nga sugo bahin sa adlawing papahulay maoy pinasahi. Nag-ingon sa Exodo 28:11 hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay aron paggabalaan niini. Kini nagpauli sa atong hunahuna ngadto sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan nga siya mao ang magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ang ikaupat nga sugo nagpaila kinsa ang Dios. Siya magbubuhat unsa ang iyang gibuhat, langit, yuta, dagat ug unsa ang iyang otoridad. Mao kini nga ang kaaway mabangis kaayo nga magsupak niini. Sa Daniel 7:25 gipadayag nga adunay gahom nga maghunahuna sa pag-usab sa mga panahon ug balaod. Pinaagi sa gahom sa kalibutan, si Satanas may tinguha sa pagtalikod ug pag-ilog sa pagkabalaan sa Sabado. Apan ang propesiya nagsiguro nga ang katawhan sa Dios ang nagabantay sa mga sugo sa Dios ug may pagtuo kang Hesus. Makita sa Apokalipsis 14:12, magpadayon bisan taliwala sa paglutos. Ang Sabado, dili lang adlaw sa pagpahulay, apan tibaan sa pagkamatinumanon o timbre sa kasabutan sa Dios o sa iyang katawhan. Ezekiel 20:20. Sa pagtuman niini nagapakita kita nga kita iya sa magbubuhat og dili sumusunod sa tradisyon sa tao. Karong panahon na si Satanas magpadayon gihapon sa iyang gubat pinaagi sa pagpasiugda sa pagpapuliki sa mga katawhan, sekular nga mga kalipay sa kalibutan, bakak nga pagsimba o pagkompromiso. Apan ingon nga mga magbantay sa kasuguan, gitawag kita nga magpabilin, maghinumdum sa gisugo sa Dios og mahimong mga saksi ni Hesus. Mao ang atong manunubos og magbubuhat. Mga pangutana nga angay pamalandungan. Una, nganong imong makita nga mas giatake ni Satanas ang adlaw ipapahulay kaysa ubang kasuguan? Ikaduha, unsaon nato paglig-on sa atong relasyon sa Dios pinaagi sa pagtuman sa Sabado bisan sa daghang kalibog sa kalibutan? Ikatulo, unsay praktikal nga pamaagi nga atong mapakita ang pagkamatinwanon sa Dios kung adunay pagpugos nga mo kompromiso? Panapos nga panghuna-una, ang gubat batok sa Sabado dili lang bahin sa adlaw kung dili bahin sa pagkakinahanglanon sa atong pagkamatinumanon. Sa pagtuman sa ikaupat nga sugo atong gihimaya ang Dios ingon nga magbubuhat og manunubos. Bisan pa man si Satanas magpakigubat batok sa magbantay sa kasuguan, kita makakaplag og kusog sa saad ni Kristo. Pag matinumanon hantod sa kamatayon og ikaw paghatagan ko og korona sa kinabuhi. Apokalipsis 2:10. Igsoon, nakabay natun-an sa imong nabatian og naa palihog pag-follow alang sa dugang pang mga pamalandong sa pulong sa Dios. O basig naa kay kalibog, komento o pangutan. Ang kamatuoran tinuod nga sakit, apan kini makahatag kanato og kagawasan.
Ang Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pod nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.